Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my blood. The blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all. Unsa kaimportante ang kaluwasan? Nganong nangita man ang tao niini? Unsa di ay kanindot ang langit? Ug unsa usab kasakit ang impierno? Ang kaluwasan mao ang pagluwas sa tao gikan sa sala o sa walay katapusang silot. Ug ang pag-uban sa Ginoo sa walay katapusan. Ang kaluwasan dili lang pagtakas sa impierno, apan usa ka kinabuhi nga hingpit sa gugma, kalinaw ug presensya sa Dios. Sa Biblia, giingon ni San Pablo, kay pinaagi sa grasya kamo giluwas pinaagi sa pagtuo. Dili kinigikan kaninyo, gasa kini sa Dios. Importante ang kaluwasan. Kay kini mao ang katuyuan sa atong kinabuhi nga makik-uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Walay butang nga makaigo niini bisan kwarta, kahimayaan o kalipay sa kalibutan. Ang kaluwasan mao ang katumanan sa plano sa Dios alang sa tao nga iyang gihigugma. Nganong nangita ang tao sa kaluwasan? Ang tao bisan pa sa iyang kalipay ug mga kahimtang, anaa gihapon ang kahiladman sa pagpangita sa kahulugan ug kalinaw. Kana nga pagtinguha gikan sa Dios mismo. Kagibuhat kita sa Dios alang kaniya. Busa dili gayud kita matagbaw hangtod makapahulay ta sa iyang presensya. Bisan ang mga tao nga wala kaila sa Ginoo, anaa gihapon ang natural nga tinguha sa tinuod nga kalipay. Ug kana mao ang kaluwasan. Nangita kita niini tungod kay ang kalag nato gihimo para sa langit, dili para sa kalibutan. Giingon ni San Agustin, Ginoo, gibuhat mo kami para kanimo, ug dili kami makapahulay hangtod mo pahulay kami diha kanimo. Unsa kanindot ang langit? Ang langit mao ang pinakadako nga gasa sa Dios ug ang katumanan sa tanang paglaom sa tao. Sa langit walay kasakit, walay luha, walay kamatayon. Ang Diyos mopahid sa ilang mga luha ug wala na'y kamatayon, kasubo o kasakit. Kita makakita sa Diyos sa naong. Ang pagkakita sa Diyos mao ang pinakadakong kalipay o kahayag sa kalag. Walay limitasyon sa gugma, kalipay o kalinaw. Ang kalag malipay sa presensya sa Diyos nga puno sa kahayag o gugma nga walay katapusan. Mura kini kahayag nga walay kahumanan, kalipay nga dili masabtan o gugma nga dili mabiyaan. Ug unsa kasakit ang impierno? Ang impierno mao ang kabaliktaran sa langit. Ang kahimtang sa kalag nga gibulag sa Dios hangtod sa kahangturan. Dili ni gihimo sa Dios aron silutan ang tao. Apan ang tao mismo mupili nga biyaan ang Dios pinaagi sa sala ug pagdumili sa iyang gugma. Sa impierno walay presensya sa Dios. Mao nga walay kalipay, walay paglaom, puno sa kasakit ug kalayo sa konsensya. Dito adunay paghilak ug pagkagut sa mga ngipon.
Ang kasakit dili lang pisikal kundi espiritual. Ang pagbatik nga gibulag sa gugma nga mao rauntay makatagbaw. Busa ang pinakadakong kasakit sa impyerno mao ang pagkahibalo nga nawala nimo ang Dios nga mao unta ang imong tinuod nga kalipay. Ang pagtulunan, ang kaluwasan mao ang pinakadakong tumong sa kinabuhi. Ang tao nangita niini tungod kay ang iyang kalag gihimo alang sa Dios. Ang langit mao ang tinuod nga kalipay. Ang impyerno mao ang walay katapusang kasugo. Busa ang atong pinakabuhi karon usa ka pagpili. Pagpili sa Dios, kalawasan ug sa langit, o pagtalikod, kapildihan o impyerno. Ang kaluwasan mao ang tinuod nga bahandi sa tao. Ang tanang butang sa kalibutan, kwarta, posisyon, kahimayaan, mahanaw ra. Apan ang kaluwasan magpabilin hangtod sa walay katapusan. Usahay, may kalimtan nato kini tungod sa kalibog sa kinabuhi. Apan ang Dios magpahinumdum kanato niini. Unsa man ang kapuslangan sa usa ka tawo kung makadot niya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kalag. Ang kaluwasan dili lang gasa kundi panaw kini. Matag adlaw ginapili nato kung kinsa ang atong sundon. Ang kalibutan nga dali ra mawala o ang Dios nga maghatag sa tinuod nga kalipay. Busa karon nga adlaw, pangutan-a ang imong kaugalingon. Ang akong kinabuhi ba karon nagapadulong sa kaluwasan? Ug kung dili pa, ayaw kahadlok, buhata ang unang lakang. Ang Dios naghulat kanimo uban sa gugma nga walay katapusan. Mga igsoon, ang kaluwasan dili lang usa ka tikit paingon sa langit. Kini usa ka panaw nga nagsugod karon pa lang dinhi sa atong kinabuhi. Sa matag buhat, sa matag pili, ug sa matag pag-ampo nga atong ginahimo. Sa matag adlaw nga atong pagmata, ang Ginoo naghatag nato og bag-ong kahigayunan sa pagpili kaniya. Ang kaluwasan dili lang mahitabo sa katapusan sa kinabuhi. Mahimo kini matag higayon nga atong gipili ang gugma kaysa sa kasuko, pagpasaylo kaysa panimalos, o kamatuoran kaysa pagpamakag. Ang langit dili layo. Nagsugod na kini kung ang imong kasing-kasing puno sa kalinaw ug gugma sa Dios. Ang impyerno sa laing bahin nagsugod usab dinhi. Kung ang kasing-kasing puno sa kasuko, pagdumot ug kahadlok nga walay paglaom. Busa ang kaluwasan dili lang handom sa umaabot, kundi pagkinabuhi karon nga may kahulugan o tinuod nga gugma. Pananglitan, ang duha ka magsasaka. Adunay duha ka magsasaka nga magkauban. Ang usa pirmi nag-ampo ug nagpasalamat sa Dios, bisan kung gamay ra ang iyang abot. Ang usa magsigig reklamo, wala ako'y swerte, wala ako'y grasya. Niabot ang dakong ulan. Ang unang magsasaka nangandam, naglimpyo sa kanal
nagtanom og bag-ong liso. Ang ikaduha, nagpakampante, nagpaabot nga muhunong ang ulan. Pag-abot sa ting-init, ang unang magsasaka nakaani og daghang bunga. Samtang ang ikaduha, wala na'y tanom, nadaot tanan. Ang unang magsasaka mao ang tao nga nag-andam sa iyang kalag alang sa kaluwasan. Nagampo, nagbuhat og maayo, ug nagtuo bisan lisod. Ang ikaduha mao ang tao nga naghulat-hulat ra. Nagtuo nga panahon pa, hangtod naabtan siya nga wala na'y kahigayunan. Ang kaluwasan mao ang ani nga giandaman o giatiman karon pa lang. Pagtulunan, ang kaluwasan dili automatikong moabot, kinahanglan buhaton. Ang pagtuo kinahanglan sundan sa buhat o pagka mapainobsanon. Ang kaluwasan mao ang relasyon sa Dios, dili lang pagtuman sa balaod, kundili pag-uban sa Ginoo matag adlaw. Ang langit mao ang lugar sa gugma nga walay katapusan. Ang impierno mao ang kahimtang sa kalag nga wala nay gugma. Pagpangamuyo. Ginoo, hatagi kami og kasing-kasing nga andam sa imong tawag. Tabangi kami nga magpuyo karon pa lang nga may kalinaw ug gugma. Aron sa katapusan, among makaplagan ang kaluwasan nga imong gisaan.